Hey guys, majang buntag. Morning na. Sakit ang sa mga layas mo. Kuno gidang bungkog gay andar ang arthritis. Si tatay ana pangungitan ko ni sabaw ti gamay para gapon ba. Nga. Siya tigandam sa kuan ni tatay akon magungit. Baboy, Baboy. Ajo na jud ka karni nay. Sa Diyos sa atin na mata. Nagdigamo. Inatin ba? Nagdigamo. Ugasan ko yun. Siya tigandam dari sa kuan ako'y magungit ni tatay. Sa nga pakanon. Sinanay kay sakit ko no ijang bungkog. Dini ba dini? Lagi pa nanay. Kakauban di sa mga bagak. Arthritis, di na ka mukha karninay. Ang kaong bago ba dini? Dasang humitas pa ng tatay. Pakaniin. Ha? Mukha na tatay kaya gimuhang tambaw. Alas City. Alas City gimuhang tambaw. Halitay ka kangungitan. Ha? Oo, na may kamuti. Kuha ni tay, sabaw gabi baka tong giluto ni ate nga. Nahumok naman ka. Pas baboy, humok naman. Sabaw ramampod ni na gibutangan ni ate gamay unod. Lipa ko na kay mamahota. Uminom ra ba kang tambaw ala City? Ala City na yun. Ala City na las utso. Kaya buka ako tubal. Para ka nga ungitan. Anak, ang bato na mamihapin niya. Kupun na mo. Ngayon ka na. Init pa? Sakto na. Nagkanapad ka na eh. Ang kanay po niya. Natas ang gagawin ng bisko. Bugno man pong panahon na tingatritis man kuno basta bugnog panahon. Tugnaw danino. Katulad ng sumudari katulad 23 sa Mayo, Disember. Ito na. Mga kamuti niya. Kasapa. Last na laman tayo last. Kamuti. Dengan pasili ng bulanghoy. Last na laman. Isda ko na alas 9. Kamuti. Kaya ba po yun na utso? Alas 7, alas 8 Alas ra ba? 7 like klase. Alas 8. Kauban sa alas 6 hapon. Mga kamuti. Tanggal ka lang yun. Ubo. Let's go. Sa tay. Ha? Masig madapat tay baka sa pangungit. Lina. Oh, nako. Ina ko, teke, kuha ko sa mga biyabas, natuso na. Latuson ko nga iso ako na sa biyabas. Sabot na ba eh? Mukhaon na. Karo sa mga biyabas tayo, bantay yun. Patay. Latuson siya karong nga isag sangas bayabas kuno. Huwag daw kaning sunod sa sabot. Hindi mo di makaya. Mukhaon ng tataod po dun saan ko. Isang di man po mukhaon. Bukang buko. Isuka mo po. Buka. Madyo na naman to. Magtimo na naman ng jag gatas o kuwan. Kamuti. Ingon man siya. Ijabo ko ng gatas na eh. Nandiyan mo man. Kaya ko nung ilami. Tungarag ta sa danan. Tungarag ka iskop. Diya gapon ang gitimplahan gapon dohara ka iskop. Gamay ragang gibutang. Diya tamis ko no. Naghahan ng gatas ba? Isukong pagkuhan. Doha ganito katakos. Doha katakos. Diya gamay rakajong tubig na gibutang. Tubig tayo. Tunggu ganito. Katataon itang bang. Muli narabamitay nagkasabado. Ay, hindi nga naman yan eh.
Huwag tawag na lamang ko. Nag-video ko. Nagka-signal na. Video call na may signal. Sinuot ka ng buhay. Hindi naman kadyo magmingaw ron kay na may video call. Video ko, magkakita rin sa video ko. Hindi ikaw pwede magkakakita. Sila makakita niyo. Tingog naman. Ha? Duha-duha na kayo. Mga sa kaparan ko, sa kadawin na po na ho. Siya do dumabot mo tinaka-burnish. Singa mo Kaya siya may do. sage. Ria si Dodo. Ha? Si Ria si Dodo. Dodo ra. Ha? Mga sa ganun si Ria. Wala sa mga Sabot daw nila nga si Dodo sa kuno may mo ati maninjo. Unsa man ang gikot-kot nimo tay? ngiki. Ngiki. Ato naman ang kibuloy. Biyang ihatag ning kibiloy nay. Idang matuwa. Sobrang tatay kay Karang lagi para sa itig dito ko bako untuk tubangan. Hindi ka nang iros tubangan. haramang gibutang. Kaya ito dito. Ladaris likod. Oh, balik. Gabay. Bahay dito ang tangan nito kung bisita niya sa bako mo dito. Adyo dito butang kay ag balibo. Masig makaubong tatay baga ag balibo siro. Bahay. Sabi tong gibalin gapon kay nagsuwagit. Natus kilit sa dyan gibalin dari. Di ba sa tangan ng dari lagi kay dari naitaw to bulibos na na halimbawa Or may bawan nga napairo des likod ba. Diha na lang to kay namas brownie oy namas brownie og si panda des at bang. Ang si kamang dari mo sila kay buta man di pa nasa kong iro alam di hagwa nang gawa ho ti. Ang tambaw di ay nay. Ito ni ay sa karon na kay ba nito ang pinagkan. Tataw da sa ringat. Kaskas ang roll di pagkib-kib. Manok magbukod. Kinsa man? Si Buloy? Bisa lagi kaliwatan. Bugudjon bitas ki Buloy. Diyan mabuhi ang ibso der nagbubo oras-oras nga naman di mamu do. Anong ka kuan kaado? Diyan, musik yung. Anong ka Bugudjon lagi. Pero arang ihatag ni Jack kay Luoy karang sobrang tatay. Ito anan di sa tutor. Morning yan. Morning bing bing. Good morning. Nasa rin ihatag ni kay Buloy. Kay Buloy! Haraman. Adyo kuno dito ibutang sa kuan kay ato. Luoy lamang pud na. Kay paka rin natang sobrang tatay. Dana ra kuno na siya parang na kuno itaw nga mulibot danhi napoy mo usig. Luoy ka, Jo. Ah, dali. Kaon na, kalpok-lapok man imong plato. Dari yung sa dapit kay. Kuan. Ato sa nahugasan imong plato kay nakalapok-lapok. Kung tayo, naman si plato dito sa ang ipakan ang gabi eh. Haman. Pwede lang man lang. Adyo sa kibuloy, ngita sa tag. Nako daris likod galibot-libot. Naman sila naman dahil sila bagjang na violet. Ngita kung pakananan ni kibuloy kay lapok man tong iyang plato dito. Luoy ka, Jo. Luoy ka, kukog. Kukuha lang niya siya. Dara. Oh. Isa kay darag yung pagkaon dia. Duh, hindi na kuha ni mong liog. Adyo pag sayang-sayang kay nang lagsik na nang imuhang luto. Punta na imuhang luto ha. Ni puungan man din nilang pasyon. Nagkamutihang nanay na, wapan ko nakapangamuti. Wapa ko nakapangamuti. Hinabisi pa sige atong itatay. Ha? Hingkaon. Nalagsik ra ba? Hay nang nagsik. Kaya nasa tungtunganan, bali sa Huwag magwawanti. mahuli ang butangan sa dagdut. Ay, dari na lamang just kilid. Dari di adapit. Ito na siya.
Napagal ni mga iro na yung mga bahay ni. Mabito gamang irong-iring, gibuhatan na magbay. Iluoy. Ari ka kabuloy ha. Tagal karton. Nangilig ba to, te? Be, makasaka ba ka? Ang kaon ni siya, oh. Ngayon mo lagi basta na yung mga iro nga. An? Hindi na pwede datos nang kakay si tatay nasa gilo dyan, jag balhibo ba? Ang malanghap ni tatay, giubo-ubo ra ba? Nalibi, makaabot ba ka dari, be? Makaabot na. Kaya aron di siya makuan ba? Kaya kanila ba? Kusog ba na siya? Puta ka naman na siya na hadaog. Sin. Pag di siya matalsikan, mag-uong ko ba sa... Madali mo kayo mali-li dahil sporto. Parang na ako na pa maglibot-libot dani na imusig. Kay si Kabangog si Brownie naman dito sa tubangan, nanipod siya. Sa kakunod ito, kibuloy na. Bis, way ko sa kabe. Itong imuhang igdaanan. Dili. Ay ba? Sa ka kuno dili. Di makasaka ba ka dili? Up daw, up. Up. Up muna. Up. Di ba sumakitik ba? Ilang wida. Sa. Be. Sit down, sit down. Be, sit down. Kaya mag-ato pa na. Ay, sis ka, very good. Ito, very good. Ay, sis, very good nyo lang yun. Ang buta na itong tubig ni Jadaan, Jin. Hindi na baka mapakaon ba na po ni. Pag walang digkapi naman kanina niyo. Katurang na murag pisi di ng kadina kay bugat. Karerang dapit sa tumoy ba, may kon pero agabos. Katong murag tila ba, bugat mo ko ng kadina. Pero ang liog hinuon, di no na makuhan kay di man kadina gibutang. Wow! Manahigdaanan. Iyok sa kanya. Bigis ako dito bisi. Gas ito ng tubig. Tas bingbing arang kabutas, bingbing. Patong comment na po ito. Comment ako tong na-inlove ni mo. Shout out guys sa katong na-ining comment ni Bingbing. Regards ko no si Ja. Ay sa. Katong dito sa YouTube. Singanda to Bing? Joseph. Shout out ni Joseph. O, there's Bingbing o. Ayaw, please. Nangamusta na ba to si Janimo? Ining comment sa vlog. Mr. Joseph. Regards ko no si Jani Bingbing. Tapos Bingbing nga ka good girl. Ang kasog plato. Asang paim nun si Kibuloy o tubig. Diara ka, kaya kang tagaan tubig. Inom tubig. Tara. Inom na, diara ka. Adyo sa kanaog kay lapok. Adyo lagi kanaog, diara ka. Hara kang hatdan og tubig. Lapok guys, kay sige mag-uwan. Uwan na po gabi eh. Isa gagawan. Mabay kay Buloy. Diara ka ha. Nanin mo ang tubig sa kilid. Uhawon ka. Inom ka dihag tubig. Lapok. Gipagwapahan na seleksyan o. Kay mo adto na si school. Tinumboy ko siya dyan. Na, jajag tinumboy be. Kay gwapa ra ba ka be? Sayang. Sayang din ahong kagwapa. Yung kagwapa di ay. Bakit pagduko ka gisid ko? Magiging na ka. Hindi siya ka na siyang suot nga dress. Di. Kanindot na na mo ang dress be. Ayan ang galit ng tinubuan. Nindot bitaw. Pagkak may nalian, siya pitik sunod. Kasi lagi kaduko. Siya na dyan ganang suoton. Pajama short. Mag-dress ka kay kuan ba ka? Girl.
ang bagungon, si manahan na si Daddy, di man nabas ang tubig. Yung sa manay. Salamat ni Mananghilin sa ijang bulanghoy ug saging. Kakauna po kog bulanghoy kay wa manis dalagit. Sa ira manilas dalagit na magupang dinungag. Salamat nang manis manang tuwa. Dali ra kadyo nakadungag. Ay na ay daw siya ni Papa Jonas. Ay, Papa Jonas. Wala ko ni mo duwa, kutro gimingaw na ko Papa Jonas. Kaya nakamutuwa kutro na Papa Jonas. Do daw otro Papa Jonas kay kasara daw ka ng duaw. Sinamit na wala ko ni mo duwa, kutro Papa Jonas. Nagkuhan siya ti alig hinot mo. Sunod si Daya ganana. Si Daya. Hinot mo. Daya. Nagsukba ko kuan guys, buwad. Kaya na may bulanghoy dadto ka ng kuan basaging laming man ni Paris. Gimingaw ko daning magsukba-sukba og buwad kay mo mga ginay amo ang na kuanan sa una nga mo ang buwad isugbara sa hayra mi magkuan ba prito. Jadi mo ko makainga ni Cebu. Sa hayra man mi maghaling sa kanang kuan Cebu. Nang nalipay ko nga nabuhat na pod na hagahang mga gibuhat sa una ba na danis bay nga magdungag di naga magkalutos dinungag magsugbag buwad di moy amo ang isidan nga sila dito sa lamisa nagyalibog jaw libing kaon tabing hindi nila pa rin isa. Kaswingbing na nawad og tubig ka buutan. Samot sa ito kain lap to ni mong ning angay ni mo dito ron. Nanawad og tubig. Diyan panahon na to guys kay kuan dagom. Gabi naguwan man gabi eh. Magara oh. Sinugbang buwad ipares sa bulanghoy ug saging. Makumangin buwad mamadidin. Ano man? Kamera may mukaon. Pobre man ang buwad. Inugbong na tiali dia kay nung sa tiali pobre naman ta day, di man ta dato. Dato ra tas pagmamahal day. Naanad na kumaligog palis mamadidin. Di pod pwede man palis day. Dapat buntag jud maligo day. Naon ta guys, ya. Naon ta guys saging ug sinugbang. Gimingaw ko ng Papa Jonas mamadidin. Ginoo ko nagyalibog jaw man, nay nagsulti dito, nay nagsulti dari, na pinagsulti dari. Hawok na. Pero may nakagubot. Manakoy Sinugbang buwad. mamadidin ako'y bagong tasa mamadidin. Nagulawan kang kaisa. Energy ni? Tama kaya na po kabidyo ha. Naman yun sila itong sangat. Nanakoy bagong tasa ma. Sabi ko mga tagang gina, nagtugtog sa kadusina energy. Ang kadong Nakang bawal naman ito tag energy. Di laki ni Mickey Mouse na picture ma. Kapistik na lang nay. Kapistik. Ayun ang asukali. Hindi ko, hindi mang bawal magkapistik dito ng tuto. Okay naman Lagyan basta di lang mag-asukal. Di pwede ka na mga 3-in-1. Inam ko dari gabi mamarubi. Pero ang pure na Hindi kakita. sa kapumais lagi na sa kamay, di mo pumahigog ka. Pinangga ko nga tay sa mamarubi. Mag-asukal na. Giyatagan makubagong tasa mamarubi. Kasa niya. Hindi ko rin, no? Kasa. Ali na, Beng. Ali na. Kasi pa may nagpanggali mo. Mamarubi. Mamarubi ma. Namajijing din. Lutang sa Ako ang lapot mamatitin. Ako di ay. Lapo ka na nahilin. Harang din ko lang media nang. Ha? Sige sa bugot-bugot pa daw mis kasalingan nga. Naparohan mo. Sila cellphone? Kaya mahal blood ko sa nailin. Hospital na kung harang din bagot-bugot. Sige ba tayo sampit? Ang gawas na sa tayo.
Kaya kuno siya magpahawid kay anad-anad na kuno siya. Basaman. Nagkao kay panahon na ako limlim. Panda mo kamu ang panda. Ano na biro. Mas magsuri-suri ko dito silong kay mananaw ko sa mga mulberry nila. Mahangatin ko ba? Na taligsik sa tay. Ngaton. Katuntang ko ba na ita? Aso? Gali mo tumuni ka ugma. Mo balik mo to sa ati. Oh, kita nibi ba na ugma. Ina ka na taligsik. Adyo pagpataligsik na eh. Bakit nadagom? Sino ka ba ito sa bahay? Kinarabay mo lang natilabo diha. Yan sa todo. Masang silig. Din. Natus magtubutang. Ano? Kuya, ada ko na ginagaling. Di ba noon? Lagi na. Babay na. Manuwan na dali. Ha na maday atop dani di maday mawanan. Oh, ada ko, bata pa. Hasawan manguy-kuy nang diha. Ano na eh? Ako ulit, alam ko na. Wapa kami. Kami ni manang ni manguy-kuy. Paglarutan niya orang badali. Tuan ay makaunod. Pagunahan ka ng word na isunod. Hoy. Namuti ko. Mamuti mi eh. Kaya mo bangag. Ganas. Istak ni tatay pag isang ginilaw. Grabe bungas kapadya sa nagidabos oh. Kanang bunga. Damog man. Lami tatututog hapon. Pilit man ang. Manguy-kuy di ka na nga pilit man. Ano amang lutak mo iin. Damog lubang na ha. Yes, huwag mo yung tatay magkilaw. Naman din si Bojas dani. Na may luya na to. Na malit makog luya. Naman din si Bojas oh. Mangutlo ra. Nadaganang ada niyo talbos. Haglik naman dani maglaw-law jag nayhas. Uso ra baghas manang. Nabinay mo ang kamera be. Kaya kang bidyuhan nga gakuy-kuy ka. Nakandar na ni? Wapa. Yan ay may pagpatungan ni. Ngoy ko yung manang hilin. Ngoy ko yung tami dani lapok man. Maglak mo anim tako dani maglak man ko jag nayhas. Kuan ko ba na bili ni? Nangoy ko yung masati dani gahapon. Lagi mo kita sa nang nay. Nangukot ni niya. Kuan. May kuita kamote na gipangkaan no inis mga buutan. Again. Wala. Naman day unod nang. Panguanang gikas ilaga. Kaninganing kamote hay nga ni kadagko. Puro tamis man oh. Nang pangasilaga. Pilit di ay. Sayang si. Pilit. Nang gipangaan silaga. Naglaga mo yung naguna-una. Tara ka na dako na nang. Sana ul. Sana all. Dakang ika ano silaga na. Di man ning kamote ay nga ni di mo nag. Nga ni sa ni. Klases kamote. Kasi nga na ning kamutihan ah. Na mo manig kimang adoy mo dinhi. Lah, Tapaisan ang isang katapan, gamay pa. Naghantro gagmay pa. Na, dako gi ko silaga ni man ni. Sayang ang ilaga man mo yung muna. Naunha naman mo. Bantok pa di ay. Huwan man ang, ay pilit man ang. Lagi. Jarag ma. Nagas galing atong tatay. Na. Yan ni mo tubo kay mo na may edad sa kamuti. Kani kamuti ay nga ni dinig. Okay, ganan mas natin kamuti. Kuan. May diyang isnak, balami yun ang kamuti isnak, iway kuan. Ay, Pero ginagmay rapod. bulin dapat gihapon. Mo di sa atin ang uy ko eh. Diyan mo itong isa na wa mo na magkalit. Nanay pwede magingani-ngani. Si nanay di pwede magingani-ngani nang kaya nagsakit ra ba itong ijang baligkawang. Ay, bigod yung pasagdan nila. Si Aisa magkabaman sa mga muti. Na, dagan ang litak gagmay Diyan may isa tayo nga gusto mukha gamuti ba? Sa isa rin pa pangamutiun kasi nanay nagsakit ra ba itong baligkawang.
Wala. Wala. Nang lagiti lagi to nang. Gitu na kita katong lubot dan ni. Tidak lagi eh. Kana Halaman to. Na dia. Kana kay dako-dako. Itong lubang akuan. Itong lubang sa dinta. Nga kana. Wa. May kapajas dito guys oh. Nagbunga lamida ni kapajas kay pangwaon ra. Naman ni eh. Dito sa dalagit pamalitin man ang kapajas. Manang. Salin. Linsalin sa ilaga. Halos ko na puno ano yan eh. Kapaisan ang silaom. Ah, Luguwang na ni. napaisa. Grabe ga. Sunod-sunod ang kuan. Mo ni ang ganahan dani kay sa mga view dani sa mga palibot ba. Kay puro jud green. Gimong makita na kuan no kama dyan bago nang tanom. Hindi dito pang-pang. Yan ay kapajas na dagang bunga. Tapos manang ipaningat lagi manang og kinubkob og kamuti. Da. Na alamin na ni kinay dagang puno ang kapajas na po dito. Na po dito sa kilid sa bahay ni Manang. Yung mo gusto ka mo kagbuteng, anay daghang buteng dia. Naraga mo ang nakuykuyan, nakuykuyang Manang. Sakto na ni pare sa kuan ni tatay. Kinila to na naman ni balabay ning salin sa ilaga nang. Habang na. Medyo na naman eh. Kaya ikaw ni tatay, sarapod ka buhok man si morot ni tatay. Ito ko na yung mahub ko. Pakipot ka naman yun. Ang bit-bita rin iba nang. Ang hidlo mas natin kinilaw. Pero yun na nasa taygon sa kanunang garong ma. So, kaya lang patikap yun na. Oh, ipaluap check up dyan na. Labi nagkatungi dyan cardiac panel. So next month. Apurahon kay Napurahon ninyo. Hindi na ba na mo tuo? Ngayduhan ng bitbita. Ay, tungtong dari ah. Tungtong dari karong mabitbit na ho. muna kinibkob namang dua kapunuan. Puti, okay, uro biling gapon puti man, nagamo puwaho na. Da, exercise nas manang la. Hey guys, naka kuy-kuy nas manang og kamuti. Di ah. Balik na po na si Jang trabaho ron. Wak dito. Oh, may ituwa ko mas dito ko. Di manarbaho. Mga apo. Yung mga apo. Nanghawb man to sa ating gapon. Ang dahon, kuwang pa to. Gawa kong sa sundang no. Wa. Lubang rin mong gibit-bit. Play different role. Basta tayo, minong si Jang. Ikaw mo sa kawasan mo ka. Naalain nga mga circle ba? Nawat na kayo ba? Dali na ni mo imong bulanghoy nang. Maunay, nakalito, sa kung sa pagmamonitor na ginigangan, sa kung sa pwede mong paningkamot, kung ang ilahan, ako sila atin. Diarag kamuti. Gamay raman. Ha? Kanira. Lang sa dengar ng palis Ang hugasan. Hugasan natin ni Pan guys kamuti. Kasi tatay gaili o kamuti o kuan ko na kinilaw. Kaminaw na labas mo labay yan. Kaminaw na ilabas mo labay kasi tatay gusto mo ka kinilaw. Kaya mamalita.
Kay Paris kuno daris kamuti. Kaminawi kay Mamalita. Sa gunsa. Wa pa pasig karong tagtaod. Ginanag na mais guys, so kasi mukha ginanag na mais. Kasi tawag ni sa Injo. Snack na sila ko ano, bulanghoy. O gatas. Hipos na si Manang si Jang kuan kay mularga na dagto mangitag panginabuhian. Dana ang ginawa rin. Sa gulas kamote Sa Injo. taas, na? Ha? Ang taas. Ano naman to? Ano nga binang karong kay kamuti ko sa kong net mula ba isda. Kilawon. Lami lagi kag kwanta ikaw. Lamig ka ho. Ang ulang sa karami. Lamig ka guys, snack na silang duha. Gatas o bulanghoy. Ito yung mga tinanam na bulanghoy sa una tabay. Tay ba? Lamig ka dyo kanon to. Bumbuno ng duta. Diyan ang gitan sa ubos. Diyan karon ay labong na dito na eh. Itong mga tamnalanan ni tatay mga duma sa una. Napasam ng gabar nanim sa lubi dito. Tamnalanan ni Jag bulanghoy, tamnalanan nagmani, munggos, mais. Ang danis ubos tayo sa libadan dapit. Grabe dyan ka, kugiyas tatay sa una, daghang duma. Di ba katong pag-ilil nyo na, ng mga tao dali natin ng handyog kamuti sa una? 23. 23, wa pa ka doon tumatao. Hindi, nakainom doon ako sa una katong Alay, nay. ito ninyo ha. Ang mga bulangoy at ang ipang bangkong. Hindi, niti-iti-ipor mo magnitang. Nga latag mga bulanghoy. Kandan ka. Pakakaon. Hanggang naundan katong nay, nangaon tag binangkong kaya gatang kahuma dyan ng liki, watakaani. Maapunto ba sa itong tuiga, basta kay katong baghumagnitang, niti-iti-ipor, blamunders undak ng lungudan to katirok, nga larot, bangsingan, ipang bangkong namo. Ang binangkong na aputuhon. Ang aputuhon ng binangkong. Datang gidaro ang kamutihan kami tigsunod sa mga unod. Kapag di naman tao itong pagbagnitang. Buwas ang itong tega nga ang nainamdaman nga nag-ilinin yun ay. Murag elementary ko dagtunay. Di aputuhon, tuig ba sa itong tuiga? Nga agat imo ang mga binangko nga kamuti mura pong putuhon. Nga sumanon. Sa itong tuiga itong nangilin yung puto sa umna. Hindi na jijin. Dito majijing anak sa balong-balong. Dukandan sa pag-undan na din na. Dani na ta. Pag grabe jijin dili na Di jijin. mo ito tingaging ilin yun din hinamulsig mong pamuhag si Dino. Oo, napod to na kayo namdam ito ko sa una nga pag-ilinyo. Jijin hindi mong lakaw, jijin mong lugdugos. Sige, Ano ito ngawa. si tatay sigig pamuhag. Kita pod mo tigsuroy nay.